Maayong adlaw kaninyong tanan mga ka-vloggers ug ka-bashers na napunta diri karon maglaroy-laroy mag-field mi diri kay magkandak mig pasa protected area suitable assessment ambot unsay pasabot ana bitaw mag-assess mi diri sa Katunggan diri sa barangay Sinusayan, Malangas, Zamboanga, Sibugay. Kauban sa akong mga kauban nga mga lamiun ug mao ni ang area pero mobaklay pa ta og pila ka tikangan kay para maabot ta didto sa Katunggan gyud. Didto ta magsukod-sukod sa mga kahoy ug unsa pay sukdon. Kini ang unang adlaw sa among mga pag-assess, mga nindot pa kayo mi mga hulagway diring dapita kay kinaunhan pa man. Nindot kay tan-awon ang palibot mga guys, oh, nature na nature. Nindot kay ang hangin, ang mga talawan-awon ug among mga naong. Excited kami sa mong first day nga pag-assess kay dili po kay siya init, dili po kay siya ingon nga lapok kaayo. Pero kinahanglan ka magsuot og botas kay daghan kay tunok-tunok. Mo nang dapat naka-boots jud ta bisan unsa nga boots ang atong gamiton basta kay bootis para safe food ta inig tunob nato bahalag unsa pa na diha og comfortable ta ilakaw-lakaw di ta mahadlok unsa ato matumban. Nindot po kayo nila nga area kay lapad dili ra pud kay ingon nga lapok. So daghan po may nakita diri nga mga klase-klase mga kahoy ug karon pa jud pud namo na ilhan sukad-sukad kay wala pa jud ni kabalo kung unsa mga kahoya. Nahuman na lang may eskwela jud mo ni kailan nang kaayod mo na ilhan ug lubi. Na may gani naa si Ma'am Elsa ang legendary sa tanang mangrove siya ang saligan. Walay lain makapulin niya kay wala jud makakuan sa trabaho niya kay pagting lisura ni mag-memorize ng mga kahoy dire dahon palang daan kabalo na siya unsa na ng kahoy abi ni mao pagat patra ang naa dire sa mangrove daghan kay klase nga mangrove halos magkaparehas sila pero lahi dai sila ang pangalan lahi-lahi species lahi-lahi uses apaning isa nga di kayo makasamad ni mananapa na mo nang sud kayo diri magtrabaho kay kada kuan sagbot kay dapat kabalo ka taga kada unsa nga kahuya na dapat kabalo ka. So diri na mi magsukod og 100 meters padulong dito sa Tumoy dayon magsukod na pud og 10 meters mahimong quadrant para diya sa sulod sa 10 meters diya na mi magsukod sa mga kahoy magsukod sa DB8 sa kahoy sa crown niya og mao ra to da kapoy bahala mo abot ana unsa na naghinahina ning baklay diri aning mga kalapukan gamay mga amping lang nga di masugsog ng mga unsay masugsog diha manang lisod kayo lagi magchinas-chinilas mo nang dapat yun nagbutas kay para di mag kiangki ang tagbaklay ani dili pa ni kay dili pa man ingon nga lapok kaayo nindot kay na diri nindot kay diri kay kuan kayo patag nindot kay mag pictorial diri mag print up diri pero dili pa ni dili pa ni kay daghan pa taon mas lapok ani dili pa kay may stress ani nga di kay limpyo kayo ang palibot dili pa man ingon nga gamoton kayo kay mga patraman na so mao to nang uli may gahapon dayon rin pagkahuman gahikay mo ni mga donate sa amoang sponsor sa LGU pulo ka buok pulo ka kilo nga isda pulo ka kilo nga manok so mao to giluto dayon si Ma'am Elsa pa yun ang galuto kay wala may laing tigluto din nga lami kay muluto so siya ra gyapon so thank you Ma'am Elsa sa pagluto lamian nga pansit ay pansit canton daw ni siya din subakan og manok lami kayo mga guys bahalag kapoy basta lami og sudan mo na nindot dira mo na nindot yung adobo pa yun siya di pwedeng lamian yung kaonan naday mo sa balay sa amo ang kauban kay dako man ilang balay so diri rami nagtapok tanan laning kusina diri ang dirty kitchen nila so mara ni mga ona mi ani panggutom ng mga karagwa so lami kay mo sudanan
So mga unta mga guys, ug maura to ang ako ang video for today. Mwah!